Hilom to next, hilom na. Hilom na ha? Hilom na, kaya malaba pa si mama. Ha? Hilom na yun. Ngita ko yung trabaho Hilom ron. na bibi ba? Ha? Pwede pa itan wala panginabuhian. Pero, Sige na, lagi hilom na. bato ko sa unahan ron. Kaya dapat yung mong amahan, no? Kaya mga bakal dito trabaho dito ron. Huwag magliho. Naipay, mais nga, panunon. Ay, ikaw na tayo mulakaw ko ron kay ngita ko trabaho. Saan naman yung kinabuhian ni, oy? Ikaw na lang buhat ng mais. Ako ang gihapon, ako pa'y manglapa. Ako pa'y magbuhat ani mais, Ikaw ako na pa'y tayo buhat bani. na. Kaya bato ko sa unahan kay... Trabaho ni mo, sige lang Wala, ino. trabaho Dili dito. kami nagtrabaho. Sa kagrasi. Bato sa ko sa unahan. Ay, ikaw tumahon re. Di kay kagabaho mo. Kasi mo anak. Saan magagrasi nga pagka amahan, oy? Hilom na dong. Saan naman ni, oy? Nabutan man. Ay, sa dong ha? Uy, nabutan ko di ay. Ay, pasigi gutom ni. Pero, tuntunik Ayaw, ko. diba? Magatan tuntunik ko. Ay, ginoo ko. Kadako, magkaon po ni bataa, oy. Okay, tarong trabaho. Ginoo ko. Ayaw ko sikusiki po ng gatas po. Kadako pa ni mo. Sus, kadako ang tungol po ng bataa, oy. Ginoo ko. Ah, hihilom na. Sige, hutda na ngayon, sige. Ha? Kaya magkuhan pa ko. Magbuhat akong mais. Ha? Hutda ng tutoy ni mo. Pagkuya, mahulog ka. Sus, ginoo ko ng bataa, gito, oy. Hindi na po, sa asawa, oy. Ah. Kinabuhi ah. Tuwa pa tanan, ako pa mang lapa, bantay bata. Buwan og mais. Na, kadagumon ra ba oy? Kadagumon. Matay. Mag trabaho kita anak ko ron. Wala ba gatas ng bata? Mangutang siya ko gatas. Ubot mo tawag ko kanita ko mangutang re. Testingan lang ako. Ayo. Saman, Utang ko gatas day. hindi ka pa utang ni nanay kay Uy. Na ito ba day? Naa. Magay ko kay bayaran ako dai na. Dapat ko ba kay utang pa tayo gatas ng utang. Ayo di ma. Utang. Ay bintaha ka na tog stunix. Manglabas ako eh. Grabe labhon nun. Kinabuhin ko bro eh. Na? Nabagha to eh. Pati-kati og lakaw nga mga apply ko ng trabaho. Karon. Ay lang maka suot og trabaho kundi maka tumahubog pod. Kapayahang anak nga kusugay mo tutoy dako ko kayo tutunlan. Dako kay tungol. Ayo di ma. Galon ko eh. Mahurot sa isa katutuyan. Muok ko. Ayo di ma. Naghilak mas. Si Dudong Tonix. Ayo di ma. Biyaan sa nakuli eh. Hindi mahugtong bata. Wala pa kong kahuman sa trabaho ba? Mansa man ka? Grabe ba? O maganay pag... Ba't sa imo ang tutoy? Sus, nangihina po. Werte na yung tay. Tutunix! Oy! Oy! Alam ko bata! Oy! Eh, kagwapo na bata na katang hilang! Ayo di ma. Ay! Kagwapo! Sa tao na ruangan sa anak! Oy! Dong! Ba! Alimin ako lang! Mainit na, ha? Alimin ko! Mahuman ang kong laban dito, dong, ha? Kalamihan ko, ibusdat ni mo. Ayo di ma. Hindi, naugdog! Naugdog! Ha? Ha? Yan lang ha? Oh, paglingkod lang diya kay magbuhat sa mga magmais, ha? Lingkod siya. O pagpuyo dong, kay maaari magkapagaling na dong. Amot na kayo mo paparon, sa kay resulta ron, yung mga tumahubog. Uy dong, layo mo dong! Ayo di ma.
Pinaghanan ng trabaho. Kala mo na wala na yung gatas. Ginoo ko. Sus, wala na yung gatas. Asa naman taong mong amahan ay. Kapag ko makahuman og gaba dito. Nung nadiha, ayun na sige og hila. Si anay mo papa, hupog po kayo. Mga alam na eh. Sabot og ka, maot ang naong. Sa mga problema na eh. Way gatas imong anak. Ganina ra kayo. Patok niya ba? Ikaw may nahan. Usa pa patutoy ani, nga ninyo sa mga kong tutoy. Ayaw, di ma. Ako pa nagsaw, ganina ra kayo. Bisa gano'n mo. Usa pa may ako patutoy ani ay. Patok niya. Ay patutoy. Ano yung gatas niya eh? Ikaw patutoy di ba? Ano yung gatas? Wala na. Patay na rin ako sa batong. Kuan dito. Namutak ito sa tindahan. Walang pautang ka takot-takotang nito. Sige, patay ng bata riya kay mang tiwas ko lang pa. Ita. Gaapal yung bata ay. Sige, hila niya. Ayaw, di ma. Ay, yung bata ay. Patok niya na bibigyan. Pamapuli ito yung gatas na lagi kayo. Mabukong pa sinahan. Ah, nang pedal tuba. Bawa to kay bata ang hero ni. Siya ro di kamu hero mo. Bantay di kamu hero ro ba. Pangot mo ni usa ka medyana. Ha kaya ka? Oh, dala yung bigyan. Oh, tim na. Bantay mo sige pagkarban ha. Utap na ang kung ano sobrang ko na ito. Meanwhile, Kuning! Daw, ano man daw ka na? Gawad wag na ka! Duyan, oy! Ay, ginoo ko to! Lapay imo yun eh. Amahan, nagpabugtog ka! Hoy! Hoy! Yaki ka! Dapat imong anak, kapit na nigsi! Ayaw, ma! Kapit imong anak! Ha? Ipatak pa! Ipatak pa! Ipatak pa! Ipatak pa!